istorya. Lain ra ba ko kung ako'y mubaws? Hikugit ka. Awa niya. Mao kining nahitabos kong kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Isda! Isda mo diha! Isda! Labas pa! Isda! Catherine, palit mag-isda, day! Ay! Salamat kay ni anay mo palit. Oo, dali. Oo, na. Pila ka kilo? Ay, ano sa balik mga isda, kita na kay labas ng imong isda, kani sa palit ko, ane. Ay, sige. Ayaw mong palitan ng iyang tinda nga isda, oy, kay makahilo na, kay dubok na. Unsay dubok good? Ah, Labas pa taon kay ni Day Janet. ay, di ba miga man kay mo sa unan ni Janet? Nganong suko mo na siya ni Moron? Budlawan na niya, oy. palit, ana. Suko siya kay diri man manguyab na kong lalaki nga iyang nagustuhan. Oy. Naunsa man na si Janet, oy. Sige man na siya pasingit na ako. Sabi na ako nga gisugot ta ka. Ha? Lando? Sabi na ako. Mao na hinungdan day nga wag gyud ko manguyab niya day kay ngilad kay nasag batasan. Ganina, dunay na ninda og lansones nga duha ka putos na rin hipilin. Mapalit unta ko adto usa ka putos. Kay mukaon lagi kog lansones. Kalit nito niyang gisinggitan ang tindira. Siya ko na'y muhurot og palit sa lansones. Og iyang palabuan og bayad ang presyo. Mo ba? Utro pong way ayon tindera. Ikaw ginakauna. Mao cute. Ikaw ito yung unang mo palit. Utro po tong tindiraha to. Pero okay raman gid unta na ba? Ang ako lang gikalakutan ba? Kay iyang giingnan ang tindira nga ako kuno babae kong mga mangingilog og laki. Kay nga naman, giilog ta bagod kagikan niya. Di man mo uyab. Ay. Ako'y makigsulti ang bayhana, be. Badlungon ako na. Utro po ng uyab niya nga si Bernardo. Wag yung kabadlungan na iyang uyab. Badlong nga sa tao ng uyab niyo bay Bernardo, eh. Sigihan man niya pasingit si Catherine. Uy, nga akong uyab. Nawam ta na manghilabot niya. Tanang bayan, libog ko. Buong bitaw ko. Uyab ang nung tami. Pero sige sigoti mo. Kung kay, dito ko no kamang uyab di ha. Kamang ginuta ko no uyab ron. Gusto unta ko makigsultianan niya, bay. Kay ako siyang badlungon sa pagsige niya pasingit og istorya ni Catherine. Pero nining dili magkita. Lagi. Ay nagabala ka bay. Hindi lang. Ako rin badlong ano bayhana. Ay lang siya gawaya ha. Bay. Di man ko mangaway niya, bay. Igor ako nga mo badlong niya. Sige, bay. Ikaw na bahala nga makasabot niya, ha. Kuyaw magod ko mo patol si Catherine niya agad og magbugno na hinunan silang duha. Kahasol na. Di mahitabong makikamiga ko niya balik. Kay hangtod ro naglagot pa ko niya. Kay iyang gisugot si Lando. Naibaw mong ginunda siya nakagusto ko ng Lando, di ba? Bita sa nanay. Sulto mo ganan ako day. Uyab na kukunin mo. Nya magsige kag pangaway ni Catherine tungod kay alang sa kalalaki nga di amang kong imong uyab. Unsa mga Bernardo, di ba giingnan naman ta ka nga love na sa daka? Love na kaayo ta ka, uy. Kay bisan di na ko virgin nga imong nakuha, pero takiang man ko nga naigo sa imo. Maglagot na siya kung magkunahuna niya ba? Suod kay me, pero wag siya respetar na ko. bida sa danang istorya. Ay kinilay ti man ihajarit. Di gyud na magbungag maayo ng bati ng pagtatar taon ka 30 taon. Di gyud kini magbungag maayo.
So maabot ka mga adlaw. Bernardo, Sabi mo kung tinuod kang igugma, kung patuo tawag tambag, oy. Ayaw magsige istorya na katirin nga bati kay wala siya dautan gibuhat mo. pasagti lang gugugod kay di mo pakita ang kaayo niya gud. Kay hangtod ron, wa pa jud mawa akong kasuko niya. Wa pa gid Bernardo. Ay, gusto ka nga makikita sa imong idagaw? Ha? Uy, tuwa pa sa, tuwa pa sa kining lungsod. Dong Bernardo, nangumprang isda nga iyang tinda, ipatinda niyo. Ha? Oy, kita ka mo. Tingnan siya palihog ha. Kung si Janet, mapasingit, galigbating istorya, palabay lang niya spikas dunggan para way gubot, okay? Kung saan na taon si Janet, oy? Naman ang tanan siya iyang uyab ba? Para yung nagyapon ng iyang kasuko nga to sa gisugot ni agaw si Lando. Unsa man na siya, oy? Badung tanon ba niya, oy? O sa malipay, yan ang imuha, nga dako kayo na ang imo taas pagig kaya. Ay, sa sila yung Tukika, sabas-sabas. lugari ko, tukika ko. Usay Katilaw ko, anak. tukika, natiko ka, kadi kayo tukika ka. No, Natiko ka, o lagi katilaw bitaw ka nimo. Buta ng bayana, ay lahab ko nung kaniya, pero, buat, Ha? di mo patuog tabagan? Ah, mo ni, pagkaingnon nga, Bernardo ba nga, hangtod ron, dako pagyapon siya, gusto kang Lando, nga uyab na karon ni Agaw, Catherine. Dako pa siya gusto sa maong lalaki. Mao na gisulti ni Bernardo nimo. Ugaw, Catherine. Kung pasingitan pa kuno ka og istorya ni Janet. Ipalapos lang kuno sa pikas mong dunggan aron dili ba mong bugno. Ipalapos i-ignore ba? Ignore. Di sa gidinan ko makigbugno niya, no? Apan kon, Unsa? ako gani unya ang maglagot? Ha? Uyabon ko ginang iyang uyab puslan man. Unsa? Uy, ayaw, uy! Na, sa mo tayo kasuko nimo ni ana. Gunbuhaton mo na nimo. Oh, mao gini buhaton ako ba? Awan niya, oh. Tambag ko lang gaw, ha? Ayaw, yun. Kaya basil kung katilaw ka sa Bernardo, no? Na may love ka. Dako kay na og bunal si Bernard. Nagaw, dako kayo. Katilaw na ko, ana. Kausa. Nga niya, ha? Hagisi ko na akong kuwan. Ngabi. O, hindi mo tilaw ko. Unsa? Ato kay assign si mong boss sa iyang kumpanya sa probinsya? O, day. Nya, wa ko makabalibad niya, day. Masuko man siya. Nya, dako sa kog sweldo dito, day, kay ako may noon niyang manager dito. Ay, ayaw palipari dong, uy. Ha? Para raman sad na sa tong ugma. Ayaw palipari ang nindot niya nga tanyag. Mingarong adlaw ta. Gamay pa kay ko og halin sa tinda na kong isda. Ay, tag na mamalit ron, eh. Wa pa mahurot ang imong tindang isda, day no. Unsaon, dugbok pa ang imong isda, liwat si imong naong. Mao tingaling ni balhin og trabaho sa probinsya si Lando, kay gilangsihan nas imong lawas. Baho mo kang langsi. Langsi di kong lawas, ha? Baho. Pwes, patilawon akong imong uyab sa kong kalangsi. Oh, uy, Catherine, ikaw niya sa amo. Ano naman? Nahibaw ko
nga ikaw rang usaron din sa inyo. Pasudla ko, pi. Patilawon ta ka sa kong kalangsi. Langsi man ko na kog lawas, matod pas imong uyab. Pas, pinod ta si imong kwarto. Uy. Sige na. Ha? Ay, lang siya ni, ha? Ay, lang siya ni. Ipangitan ako ang bahong dayok, pero wag iba ako. Ipaborito na kong dayok. Kit-kiton to ning murag munggos, di. At isa, ha? Kini, ha? Doon pa sa kakustas, di ba? Hindi ko tama ni mo boobs. Eh, yun na ba? Kadiyo ka. Kadiyo ka. Basta na niya. Basta na. Agay! Imo na tanan. Bernardo. Iisay mo pa. Dito ko mabati og tumang katagbaw sa sex o ba ni Bernardo. Gibuwagan ako kung uyab og si Bernardo na akong gipuli. As kang hila ka hinoon ni Janet. Da, usap pa ka. Huwag tumakasama ang kaagi ni Catherine. Dinining tulumanon. What's the style? Da, usap pa ka style? Kini mo suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.